Welcome to another program of the Church of God in the Philippines online broadcasts. Live on our official Facebook page. Tuesday. Magandang gabi po sa ating lahat. Malugod po namin kayo tinatanggap sa ating programa ngayong Martes ng gabi, ang Tagalog Preaching. Wednesday. Maayong gabi kanatong tanan, kami malipayon ug mainiton nga nagadawat kaninyo ning atong programa nining kagabion, ang pagmantala sa pulong sa Dios sa pinulungan nga Cebuano. Ug ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Thursday. Naimbag nga rabii kan naragsak nga isasanbay kada kayo amin ita nga Webes ti rabii ditoy Ilocano nga aramid ni Apo. Wednesday English. Good evening, everyone. Welcome to our English broadcast every other Wednesday live here on our Facebook page. We invite you to watch our scheduled programs every 8 p.m. To God be the glory. Maayong gabi kanatong tanan mga igsoon. Maayong gabi sa atong mga nakauban karon ug salamat sa Ginoo sa makausap pa nga na sabta sa atong programa ang programang Binisaya o Cebuano sa pinulungang Cebuano. Salamat sa Ginoo nga iya na sa gitugot ining kagabion nga kita makapadayon na sab sa maong gimbuhaton. Ahi sa pagpadayon magpaila-ila sa daay ko alang sa mga wala na kaila. Ako dai si Brother Eliasar Umungos nanukad dinhi sa San Jose, Malaybalay City. O akong kauban, Brad? Amen. Maayong gabi kanatong tanan, mga hinigugma namong mga kaigsunan ug mga higala nga nagapaminaw nining orasa. Ako ang inyong igsoon, Brother Nico Yap. O ganiya live gikan sa Maramag, Bukidnon. O salamat sa Dios nga nagpadayon ng ato ang buluhaton sama niini ang atong Cebuano live broadcast. Busa nining orasa, Brother Eliasar, ato nang sugdan pinaagi sa atong opening prayer kining ato ang broadcast nining kagabion. O ako nang magampo, Brother Eliasar, ama namo nga nasa langit, dalaygon ka nining takna sa kagabion. Kami nagadaig, nagpasalamat kanimo nga nining orasa o Dios. Yatagan mo kami pag-usab o lain na usab nga panahon, pabor, pribilehiyo o Dios nga among maimantala ang imong ebanghelyo pinaagi nining live broadcast o Dios sa online. Among nga pag-ampo nga bani kami sa imong balaan nga Espiritu Santo, tabangi ang imong ulipon, ang among mga operator, ang anchors, bisan pa ang mensahero nga imong pagagamiton nining kagabion sa among broadcast o Dios, among mga pag-ampo nga bani kami og panalangini o Dios sa imong balaan nga Espiritu Santo. Among ginaampo ang among mga kaigsunan, among mahigala, mga nagapaminaw nining orasa na sila o Dios among nakauban aron namahan nga sila usab makabati sa kamatuoran ug among mga pag-ampo kanimo o Dios nga ikaw maghayag sa tanan nga imong kabubuton ug labaw sa tanan ikaw o Dios magtagbo sa tanang panginhanglan sa kasing-kasing sa matag usa nining kagabion. Usa among salig dia kanimo o Dios ang kining buluhatuna mahan nga ikaw maghatag og dakong kadaugan. Kining tanan among gipangayo kanimo gipasalamatan sa pangalan ni Hesus. Amen. Amen. Sa makausap pa, welcome ang tanan ining maong kagabion sa ning broadcast. Salamat sa Dios nga iya na sang gitugot nga nining gabion na kami inyong makauban ug mudayon na sabmi sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan kung asa man kita karon sa mga trabaho man o sa panimalay nga nagpahulay nining kagabion mo ning pribilehiyo nga makadungog na usab ta sa pulong sa Ginoo.
O sa Amen. atong pagpadayon, moadto ta sa pag-greet usab sa atong mga nakauban karon sa online. Kinsa operator, kinsa ba ang atong mga nakauban karon ining kagabion? Palihog ko flash sa ilang mga pangalan. Amen. Salamat sa Ginoo mga igsoon nga kining maong programa para kini sa tanan, labi na sa mga tawo nga wala makaila diha sa kamatuoran. Muna nga kinahanglan nga ato ging padayon nga ipahayag ang ebanghelyo sa Ginoo pinaagi nining maong programa. Brother Amen. Nico? Amen. Atong sugdan sa pagtimbaya sa atong tanan mga kaigsuonan nga naa sa ato ang comment section o usa nato babasa ang ilahang mga pagtimbaya alang kanatong tanan. Akong timbaya ang pamilyang Baskog nining kagabion, naminaw sila. Salamat sa Ginoo Amen. nga na sila atong nakauban. Ako sa nagtimbaya Sister Bea Yap, uban ang iyang duha ka anak nga stang gwapuha gwapaha, liwat sa iyang amahan. Salamat sa Amen. Ginoo nga na sila nga nagapaminaw nining orasa. Mm. O bisan pa ako sa nagtimbaya si Sister Hanafe Maderse, nagapaminaw usab kanato mga igsoon. Live ka na nga ilang napaminawan tungod kay Amen. kauban man ako sila diri. O kausap ako sa nagtimbaya atong mga kaigsuonan nga nagapaminaw sa nagkadaiyang mga kongregasyon nining kagabion. Maayong gabi mga igsoon. Gawas nun kamo nga magpadala sa inyohang mga kalipay sa pagtimbaya usab nining ato ang broadcast mga igsoon. Busa ato nang basahon sa ato ang igsoon nga Sister Jayan, ato operator nining kagabion, ato sa nagtitimbaya uban ng iyahang igagaw ang atong kaigsuonan usab Sister Abigail Joy Ortilano Ramos. Ayan. So wala pa sila. So ako sa nga timbaya unsa ang atong mga kaigsuonan nga akong personal nga nakaila. Akong gitimbaya Sister Lovelyn Hugat ang ato ang language translator mga igsoon. O bisan pa ako usab na ninumduman karon nga atong igsoon nga kamanggagawa sa ubasan sa atong Ginoo si Brother Aladin Baisa. Mayong gabi kaninyong tanan. O ikaw Brother Eliasar, aduna ka ba'y timbayaon nining kagabion? Amen. Salamat sa Ginoo. Mintras nagapadayon kita sa atong maong programa ning kagabion, ako sang gitimbaya ang mga kaigsonan usab nato nga nakauban karon. Ako sang gitimbaya si Sister Amor Mungos. O Amen. ngayon man, Sister Michelle Salinday, si Sister Emil Mayong Salinday. gabi mga igsoon. Sa atong mga igsoon nga naminaw sab karon ining maong programa. So hinaot nga ang Dios mo ay magapanalangin kaninyong tanan mga igsoon uban sa kanamo among panghinaot nga ang Dios mo ay magapanalangin ining kagabion labi na sa atong madungog unya nga ebanghelyo nga ihayag sa iyang mga ulipon. Amen. So ato na Karon mga nakaready igsoon, ba? ato sang giimbitahan ug atong padayon nga ginaawhag ang tanan natong mga kaigsuonan nga higala nga padayon kamo sa pagsuporta nining ato ang broadcast mga igsoon, ang ato ang Cebuano live broadcast, bisan pa ang buluhaton sab sa Martes kanang ato ang Tagalog preaching, Thursday ang ato ang Ilocano, o ingon usab ang English broadcast mga igsoon. Atong padayon nga suportahan kana atong iampo ug ato usab kining i-share and like kining ato ang programa mga igsoon aron nga daghan pa ang makadungog sa ebanghelyo pinagi sa atong pagtinabangay, like and share, bisan pa sa pagbisita sa ato ang YouTube channel. Amo kamong giawhag mga igsoon kung aduna kamoy panahon, mahimo nga kamo makabisita sa atong FB page o sa atong YouTube channel. Brother Eliasar? Amen. So nakaandam na ba mga among mga kaubang operator ang atong mga nakauban sa online? Amen. Kung wala pa, padayon nato nga iampo sab o padayon nato nga suportahan kining maong programa tungod kay kining maong programa mao ni ang makahatag og makadala sa ebanghelyo sa Ginoo bisan asang dapit. Mao na nga kining maong programa ato kining suportaran o ato gid kining subaybayan kanunay aron sa ingon niana
daghan pa ang maabot nining maong sibya pinagi nining maong programa. Amen. Hello? So, Sa atong operator. So, mga igsoon, muangyo kami kaninyo nga mangayo kami pasensya mga igsoon, dili namo nga ma-flash ang among inyong mga komento. Tungod kay adunay mga technical nga mga panghitabo mga igsoon. So sa atong pagpadayon, muadto na kita sa atong ikatulong nga hugna, Padre Eliasar, ang atoang announcement o karon ato ang madunggan kini kung ana-ana natong sa atong igsoon nga Sister Abigail, na ana ba siya? amen. Ug kung wala pa, ayan, amen. Salamat sa Ginoo. Sister Abigail ang maghayag sa atong mga announcement mga igsoon. Amen. Amen. Mayong gabi kan natong tanan mga igsuon. Salamat sa Mayong gabi. atong buhi nga Dios nining kagabion sa padayon nga pagpadayon sa iyahang buluhaton. O karong taknaa ako pahibalo kaninyo sa mga buluhaton nga moabutay sa bulan sa Hunyo. O sa Hunyo 14, 2026 adunay ika 34 ka anibersaryo sa Iglesia sa Dios sa Kalilangan, Bukidnon. O sa Hunyo 20 paingon sa 21, 2026 adunay usa ka adlaw nga seminar o usa ka gabi nga revival o ikaduhang anibersaryo sa Iglesia sa Dios sa Banawag, Kabakan, North Cotabato. O sa Hunyo 27 paingon sa 28, 2026 adunay usab ka adlaw nga seminar, isa ka gabi nga revival o ika 13 ka anibersaryo sa Iglesia sa Dios sa City of Lome, Barangay Datal, Tampal, Malungon, Sarangani Province. O sa Hunyo 30 paingon sa Hulyo 5, 2026 adunay International Church of God Convention. Kini pahigayon dito sa Hagerstown, Maryland, USA. O sa mausab nga adlaw nga Hulyo 5, 2026 adunay usab ika-52 ka anibersaryo sa Iglesia sa Dios sa tibuok Pilipinas. O kini ipahigayon dito sa Paniki Chapel, Lakayanga Subdivision. Magsugod kini alas 8 sa buntag paingon sa alas 4 sa kahaponon. O sa atong regular nga panag hiusa sa online prayer meeting kini pahigayon pud usab sa adlaw nga Lunes kini sa oras nga alas 8 sa gabi. O giawhag ang matag usa nga makihiusa sa maong panag-ampo nga na sa tong buhi nga Dios aron sa kadaugan. Amen. Sa matag usa ka mga buluhaton o kini pud usab makatabang ni kanato aron nga mas mulambo pagayt kita sa pagpangalagad nga kaniya. Og mao lang kana mga igsoon, daghang salamat og maayong gabi. Og akong ihatag ang higayon ni Brother Nico. Amen. Og daghan kayong salamat sa tuig igsoon, Sister Abigail Ortilano. Og salamat sa Ginoo nga nining orasa mga igsoon maggapaminaw kita og usa ka awit. Og atong pagapaminawon ang awit sa atong mga igsoon nga mga kaya igsoon ng kabataan sa Iligan City. Og atong paminawan ang ilang awit nga adunay titulo Kining Kalibutan Dili Maoy Puloy-anan. Atong paminawan sa igsoon. Kining kalibutan di tayo puloy-an, mahalawan ako dakilang tanan, apan giandaman ako sa amahan, sa puloy-anan gawas ning kalibutan.
panahon siya nag-atiman sa langit ng buhat kung kahahabihan sa tuloy anagawas ng kalibutan. O Ginoo, ikaw akong agyan, makunsa na lang kung di mo tawangan, mga manulundan ang sangyawing tanan, galing kalimutan, di mo'y puluyanan. Magapuyo kita sa kahimayaan, makikuban kita sa mga balaan, kung matawid kita, awit sa pagkaupo sa tuloy anang gawas ng kalibutan. O Ginoo, ikaw akong agyan, magunsa na lang kung di mo tawagan, mga manulundan na sa iyong tanan, ganong kalimutan, di mo'y puluyanan. Amen. Salamat sa maong awit. O ginaot nga napanalanginan kita na anak mga igsoon. O Brother Tulundan ang sangyawing tanan, ganit kalimutan, di mo'y puluyanan. Ganing kalimutan, di mo'y puluyanan. Amen. O madto kita sa tuang birthday greetings, Brother Eliazar. Og salamat igsoon og moadto sad ta sa pagtimbaya usab sa atong mga igsoon usab nga nagsaulog sa ilang mga adlaw natawhan. Amen. Og ato silang i-greet nining kagabion. Operator palihog plus sa ilang mga igsoon natong birthday. Amen. Salamat sa Ginoo. Og sa mga nag-birthday, happy birthday sa inyong tanan mga igsoon. Ang Dios mo'y magadugang pag mga tuig sa inyong kinabuhi. Ang kabaskog kapiskay, ang Dios mo'y magadugang ni kaninyong tanan. Amen. Brother Nico, alang Amen, sa pagpadayon. Amen mga igsoon. Dili na nato ni dugayon. Tungod kay maminaw una kita og usa ka special song ang gihatag sa atong mga igsoon gikan sa Samar, ang makaigsoonang mga kabataan ug ang pamagat sa ilahang pag-aawiton, dalang panan ka. Atong paminaw ng ilang awit mga igsoon. Sana
Salamat sa manindot nga awit mga igsoon kana pag-andam sa ato ang kasing-kasing nining orasa. O Brother Amen. Eliasar sa pagpadayon. Amen. Salamat sa Ginoo nining kagabion. So di na ta maglangan mga igsoon. Moadto na ta sa pinakaimportante nga bahin sa atong programa, ang maong pagpaminaw sa ebanghelyo sa Ginoo nining kagabion. So ato nang ihatag sa magwawali nga pagagamiton nining gabiuna, walay lain kundi si Brother Bernard Neri, ang pastor sa Kalilangan Congregation. So ato nang ihatag sa iyang higayon ang pagpanguna. Ayan, maayo. Maayong gabi sa tanan. Amen. Okay. Okay ba nga to ang kwan? Okay, Tingog? okay. Loud and clear. Gabi sa tanan. Salamat sa Ginoo sa kaygayon ng nasab na yung gihatag. O maayong gabi po sa atong mga gwapo nga mga anchor, matikon na mga anchor, uban sa mga nagpaluyo niini, ng mga technician sa likod. Salamat sa Ginoo. Maayong gabi, bisan pa sa mga kaigsuunan o sa mga bisita nga karon naglantaw sa inaning panggimbuhaton mao ang online nga messages. Salamat sa Ginoo. Dito maglangan kay atong oras is 8:37. Dali raman ni siya. Huwag mahumanta siguro mga 30 minutes tugot sa Ginoo. Direta sa unang Pedro chapter 1. Doon na may mga Biblia, ako lang basahon, nag-iingon. Chapter 1 verse 18 to 19. Sa hingsayran ninyo nga kamo wala kaptubsa gikan sa walay pulos ninyo nga pagkinabuhi nga inyong gipanunod sa inyong mga ginikanan, pinagi sa mga butang nga magapok ingon sa bulawan kun sa lapi. Sa 19, kundili sa bililhon nga dugo ni Kristo ingon sa usa ka kordero nga walay buling o walay mansa. Magampo ta mga langit non, salamat sa kaygayunan sa makausap o Dios, may padayag namong imong ebanghelyo sa kahanginan. Amen. Wala kami laing tinguha kundi masabtan sa yano, ilabi na sa mga wapa nakaabot sa maong kaluwasan, na ang maong kaluwasan sa kasimple lang nga pamaagi, gumikan ang kaluwasan man sa sala, na ikaw nagbuot, na ang tanang tao mamaluwas, na sila malingkawas sa pagbuhat o pagkaulipon sa sala. Panalangin ni o Diyos, samtang kami naminaw, pagbisan pa sa mga kaigsunan nga kauban na mo nakatune in, ikaw maghatag kanila o Diyos, o dugang pangkahibalo ng kaluwasan o Diyos. Angay gyud ampingan at imanon, aron magpabilin kini hangtod sa kangturan, hangtod sa moabot ang among Ginoong Kristo. Salamat kanimo, kinta mapag-ampo ko pasalamat sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. So ang atong pagatunan mga kaigsunan wala laing kundi adunay uluhan nga ang bililhon nga kaluwasan gikan sa sala. Sa laing version na atong pagabasahon sa atong gibasa nga bersikulo sa unang Pedro 1:18-19, matud pa dinhi kay nasayran ninyo nga dili pinaagi sa mga butang nga madunot sama sa lapi o bulawan nga kamo gilukat sa inyong walay kapuslanan nga paggawi kundi pinaagi sa mahal nga dugo ni Kristo. Dire sa King James Version, bililhon nga dugo ni Kristo. Kung atong sutaon pag-ayo ang may tungod sa kaluwasan maigsuon, ang kaluwasan gihatag sa Dios o ginahatag sa Dios nga libre. Walay bayad. O kini pinaagi kang Kristo nga labing bililhon nga bahandi nga madawat sa tao.
Kung sa mga material na butang, kung atong lantawon, ang salapi o bulawan, sa hunahuna sa kadaghanan, kini usa ka bililhon. Apang mga butang nga niya sa kalibutan may igsoon, unsa man na siya kamahal o bililhon, kanang mga butang nga mahanaw gyapon. Apan kining bililhon nga ginahatag sa Dios nga libre, kini madagayaon gumikan kay kini ang magdala kanato dito sa kinabuhing walay katapusan. So nganong bililhon man ang kaluwasan, mga igsoon? Bililhon tungod kay ang kaluwasan man gikan sa sala. Bililhon gumikan kay dili kaya sa tao na iyang luwason yang kaugalingon gikan sa sala. Bililhon gumikan kay nagingon ang Romans 3:23 na ang tanan nakasala og nawad-an sa imaya sa Dios. Og kana ang kahintang sa tao niining panahona. Og nagingon ang Romans 6:23 nga ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Dili day sayon, mga igsoon, na ang tao magpabilin sa sala og maabtan siya sa kamatayon nga wala napasaylo o natangtang ang sala sa iyang kinabuhi. Kaya aduna day nagbayad. Aduna day consequence. Aduna day pag-aabuton nga silot kung ang sala magpabilin sa tao and then moabot ang kamatayon. Ang Isaiah 59 to nagaingon, ang hinungdan nga nung ang tao nahimulag siya sa Dios, gumikan gyapon sa sala. So wala siya relasyon sa Dios. So inana, mga igsoon, sa simple nga pagpasabot nga ang tao nakasala og ang sala adunay bayad na maong kamatayon. Og ang sala dili pa lamang sa kalibutan mo'y hinungdan nga nahimulag kita sa Dios. Basta importante bililhon ang kaluwasan, mga igsoon, og ang maong kaluwasan maangkon nining panahona sa kalibutan. Kaya ang 2 Korinto nagaingon karon ng adlaw sa kaluwasan. Og ang maong kaluwasan na ginaingon sa balang kasulatan, ang tao mamaluwas siya gikan sa sala, gumikan kita sa original kitang tanan nakasala. Og dili lamang kana gumikan ang mga consequences sa sala sa tao mao'y nag-ulipon niya. Matod pa sa John 8:32 na ang tanan gapakasala ulipon sa sala. So walay kaya ang tao na iyahang luwason ang iyang kaugalingon sa maong sala, maigsoon. Inana ang kahimtang sa tao. Huyang siya. Wala siya gahom aron makalingkawas siya sa kasalanan. Apan salamat sa Dios. Bililon ng kaluwasan tungod kay mahal ang gibayad alang ni ana. Abi ba ninyo kinsay nagbayad o kinsa bay nagtubos kanato? Walay laing kundili ang atong mahal nga dugo sa atong Ginoong Kristo. Tungod sa iyang bililon nga dugo nga miula dito sa krus sa Kalbaryo, pwede na makabaton ang tao og paglaom na ang iyang mga sala pwede mapasaylo o mapanas
pinaagi sa dugo ni Kristo. Mahal, gumikan kay ang naghatag wala lain kundili ang anak nga buktong namong atong Ginoong Kristo. Gihatag niya ang kaugalingon. Pantubos ug namatay siya dito sa krus sa Kalbaryo. Sumala sa 1:3-16, nagingon ang balaang kasulatan nga kay gihatag sa Dios ang iyang buktong nga anak. Aron ni bisan kinsa motuo dili malaglag, kundi makabaton og kinabuhi nga walay katabusan. Bililhon ang kaluwasan gumikan kay ang anak sa Dios nagpakatao og iyang gihatag ang iyang kinabuhi alang kanato nga mga makasasala. Ephesians 1:7 nagaingon ang kaluwasan pinaagi sa dugo ni Kristo. Sa pinaagi sa dugo sa atong Ginoong Kristo, ang atong mga sala pwedeng mahinluan. Salamat sa Dios na adunay Kristo nga namatay sa krus sa Kalbaryo. Salamat na adunay Kristo nga gihatag yang kinabuhi alang kanato nga mga makasasala. Sumahal gumikan kay ang Dios nga naog sa kalibutan ug magpakatao. Nagpasabot maigsoon kung ang presyo sa isa ka butang mahal, nagpakita kini sa iyang bili. Ang dugo ni Kristo mao ang presyo sa atong kaluwasan. Gimahal ta sa Dios ug tungod sa iyang pagmahal sa katawhan, ang pinaka mahal sab sa Dios Amahan namong iyang buktong na anak yang gisakripisyo alang sa katawhan. Salamat sa Dios na ang kaluwasan bililhon sa tanang mga butang. Ug di gid ni siya mawala, di gid ni siya makawat. Gumikan ang maong kaluwasan kung ato king tipigan ikip sa atong kaugalingon walay bisan kinsa nga makaagaw. Apan ang maong kaluwasan na atong naangkon pwede nga mawala. Pwede natong ibalik ang atong kanhi nga kinabuhi nga makasasala kung mobalik ta sa pagpakasala. Conditional mga igsoon. Apan kita nga nangaluwas nagikan sa sala, ayon na tuguti nga ang maong kaluwasan mawala pa sa atong kinabuhi. Ampingi, mahala, kay ang maong kaluwasan maoy paagi aron makauban nato ang Ginoo dito sa iyang giandam nga gingharian, ang langit. Nasayod kita nga walay makasulod sa langit nga dala ang sala. Walay makasulod sa langit nga mahugaw, walay makasulod sa langit nga makasasala. Bililo ng kaluwasan tungod kay naghatag kinig bag-ong kinabuhi. Nagpasod ba yun na dili sayo o dili di basta-basta ang mga kaluwasan kay aduna di bunga. Sa diyan na ikaw moduol sa paginulsol o gituwoan nimo na ikaw napasaylo sa imong mga sala na imong ginulsulan, kato nga time inubanan sa pagtuo, gilangkat ka sa Ginoo sa imong sala. Gumikan ang pamatuod adunay bag-ong kinabuhi. Unay resulta mga igsoon sa mga nangaluwas sa sala. Sumala sa ikaduhang Korinto 5:17, aduna tay bag-ong binuhat diya kang Kristo.
So bag-o na tang binuhat. Ang mga butang nga daan miagi na og karon sila na nga bag-o. Sa nahimo kitang matuod na Kristiyano. Sa unang panahon, nagatuo kita nga Kristiyano ta, pero Kristiyano ta nga bakakon. Kristiyano ta nga palahubog. Kristiyano ta nga bati ang atong pamatasan. Kristiyanong relyoso, apan dili balaan. Apan salamat sa Dios, nasabtan nato na ang pagka-Kristiyano di ay nakaagi sa kasanitian na siya giluwas ni Kristo gikan sa sala. Og tungod kay gibag-o yang kasing-kasing, gibag-o bisan ang tanan niyang mga tanan, bisan ang iyang hunahuna, ang iyang mga affection, ang pagbati sa mga butang kalibutanon, gibag-o siya. Og ang isa sa mga pamatuod ni Ana, dili na siya gusto nga magpakasala o magbuhat og sala atubangan sa Ginoo. Kaya nasayod siya nga ang sala maoy pagka masinupakon sa kasuguan. Once na imong gisupak ang sugo sa Dios, atubangan sa Dios, sala. Salamat sa Dios na adunay kabaguan. Bag-o na ta. Ang atong mga pagpanulti, bag-o na. Wala na yung mga pamakak, pamalikas, mga binutbot, no? Nawala na. Apel ang mga batasan nga maldita, supladahon, mapahitason, matapobre, nawala na ang tanan. Mao naman ang igsuon ang resulta na bag-o na ang tanan. Kung bago ang tanan, wala na yung mga kompromiso o pagig-uyon sa dagan sa kalibutan. Bisan sa mga awit kalibutanon, gibag-o, gikuha gihapon sa Ginoo. Kung hilig ka og mga sayaw, disco, bisan ka na mga butanga, iya gihapon gikuha. Giwala niya ang imong pagbati anang mga butanga. Kung hilig ka sa mga lakaw-lakaw sa gabi, suroy-suroy, at sa mga kalingawan na mga dapit, bisang ka ng mga butanga, mawala gihapon ang imong pagbati. Ana sa imong kasing-kasing, sa diyan nagibag-o ka, ipangita nimo karon ang kinabuhing matarong kauban sa mga kaigsuonan. Dito nakahappy, dito nakamalipay kauban ang mga kaigsuonan na namuhat, nangalagad sa Ginoo. Mga igsuon na ay makita nga kabaguan sa atong kinabuhi. Bisan pa atong mga silingan, maginikanan, mga igsuon na nakailan nimo, matingala sila na agoy changes. Diha mga igsuon, diha nato makita na adunay gyoy mamahitabo nga milagro na ang Ginoo ra ang namuhat sulod sa atong kasing-kasing. Lilingon nga nabago ang imong reliyon, gumikan ka, mibalhin na pud ka sa another religion, pero ang imong kinabuhi still mao gyapon. Makita gyapon ang imong daang pagkatao. Apan sa diya maluwas tagikan sa kaluwasan kay biliyon kini, gumikan adunay gyoy matuod nga kabaguan. Sa Tito 3:5 nagaingon, giluwas kita pinagi sa iyang kaluoy. Kaluoy mga igsoon. Kining kaluwasan natong naangkon, kaluoy ra ni. Kung sa dili ta angay magpagarbo. Kaluoy ra ni. Ikaluy-an ra ta sa Ginoo. Ug tungod sa atong kaluoy, nakita sa Ginoo nga nangita ta sa kamatuoran, giablian sa Ginoo ang pultahan sa kaluwasan. Gikaluy-an ta. Wala ta naati og kamatayon. Wala ta naapil sa mga trahedya, mga kalamidad,
na nahitabo sa mga may aging panahon. Labi na karong mga panahon na man pinaka-worst nga sitwasyon sa atong kapanahon na aduna gyoy mawala kung moabot ang mga kalamidad. Salamat sa Ginoo. Di man ingon nga di ta mga matay tang tanan. Apan ang bililhon nga atong naangko nga kaluwasan kini atong pakamahalon. Kung wala pa kini, tinguwaon nato o karon ang adlaw sa maong kaluwasan. Sa 1:10 nagaingon, ang Dios naghatag kinabuhi nga madagayaon. Salamat sa Ginoo na ay extend life nagihatag sa Ginoo sa ato. May paglaom, inig kamatay sa tao, labi na kung siya naluwas na sa sala, limpyo na sa tubangan sa Ginoo, na siya initial holiness na makita sa iyang kinabuhi. Kung pananglit kuwaon man siya sa Ginoo, na siya kinabuhi na madagayaon mo ang langit. Sa ang tinuod nga kaluwasan, makita sa nabag-o nga kinabuhi. Yan. Mana ang siyang ebidensya, mga igsoon. Amen. And then ikaupat, bililhon ang kaluwasan tungod kay nagdala kini sa kinabuhing dayon o kinabuhing walay katapusan. Sa inang kana mga igsoon, ang result di ay sa bililhon nga kaluwasan sa diya nga ikaw maluwas sa sala, pinaagi sa dugo ni Kristo, kay gihatag sa amahayang anak, kanyang buktong na anak, aron siya mga matay sa krus, sa Kalbaryo, aron pinaagi siyang dugo, matubusta. Pagkahuman, sa maong katubusan, gibago atong kinabuhi. Ug pagkahuman maigsoon, aduna di ay promise o result sa maong bililon ng kaluwasan tungod kay moabot man ang kamatayon sa 1:14 o 1:14:1:3 giandaman dayta sa atong Ginoong Hesus nga puloy-anan alang sa iyang mga tinun-an. Yung gana, sa balay sa akong amahan, matod pa dito, adunay daghang puloy-anan. O gaandam siya maigsoon. Di ba, very excited ta? Once na mabasa nato ni nga bersikulo nga, uy, aduna degi andam ang Dios nga puloy-anan. Basta, in time nga adunay mga pagsulay, mga kasakit, problema sa kinabuhi, kanunay natong hinumduman. Ang kinabuhi sa kalibutan lumalabay o kanunay natong una-unaon na adunay giandam diay ang Ginoo nga puloy-anan. Puloy-anan na dili gibuhat o wala gibuhat sa kamot sa tao, kundi mismo ang Dios ang nag-andam. Sa naingon ang 1:14 o 14:1 nga dili kamo malisang o maguol. Kaya nga atong Ginoong Kristo tuwa pa sa langit nag-andam og puloy-anan. Amen. Sa never give up. Ay pag-surrender padayon igsuon ko. Ug samala pa sa Romans 6:23, ang gasa sa Dios mo ang kinabuhing dayon. Hindi gitagaan kita og libre walay laing kundili ang kinabuhing walay katapusan. Kung kinabuhing walay katapusan, wala na kamatayan dito. Di na kita mga matay dito. Kaya natapos na gyud ang kamatayon kung tuwa na ta sa langit. Ang pinadayag 21:4 iyang gi-illustrate. Kung tuwa na ta sa langit, matod pa dito, wala na'y kasakit, wala na'y paghilak, wala na'y pagbalata, o wala na'y kamatayon. Senang ka na may igsoon. Ato pa kung wala na'y kasakit, wala na'y paghilak, lunlon nga kalipay ang
tuwa di dito sa langit, kauban ang atong manubos, kauban ang Diyos Amahan, o kauban ang Espiritu Santo. Busa maigsoon, kini atong tingwaon. Namatay ang Kristo, o atong giisip, bililhon ang iyang dugo. Nagsakripisyo siya aron sa isa ka tuyo, isa ka simple lang kaayo nga katuyuan, luwason kita gikan sa sala. O himuon kitang bag-o. O himuon sa kita nga balaan ug matarong niining panahona sa kalibutan. Salamat sa Dios sa mensahe na iyang gihatag. Naginaat ko na sabtan nato unsa ka importante ang maong kaluwasan. Kamo, kita na mga Kristiyano, padayon. Ayaw patarog. Barog sa pagtuo. Padayon sa pagginawang balaan, dili magkompormiso, dili kita ikinahanglan na makiguyon sa dagan sa kalibutan, magpalahita, gumikan kita pinasahi. We are peculiar people of God. Sa mga panaluwas sa sala, unta, ablian nato itong kasing-kasing hunahuna santang napahigayon. Gi-offer ni Kristo karon nga libre ang maong kaluwasan. Kinahanglan lang kinahanglan lang nga andam gid kita nga isurrender atong mga sala, andam ta magpabag-o ug andam pud ta nga mosunod unsa iyang kabubuton. Maysuon mahimong sayon ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo kung mabag-o gyud ang atong kinabuhi. Salamat sa Dios na ang kabaguan nagagikan sa Ginoo ug di nato nakayang baguon na atong kaugalingon, di po nato kaya nga luwason na atong kaugalingon sa sala. Salamat na adunay Kristo nga namatay sa krus sa Kalbaryo ug adunay gahom ang maong kaluwasan. Sumala sa kanta, ang dugo ni Jesus adunay gahom. Talaygon ng Dios, salamat sa mubong nga mensahe na ginaat ko na sabtan sa Yano ang iyang mga pulong may tungod sa ang bililuhon nga kaluwasan gikan sa sala. Mayang gabi sa mga igsoon nga naminaw. Ibalik nato sa atong mga anchor. Amen. Salamat sa Dios sa ining hamubo apan undanon nga pulong sa Ginoo. Mga igsoon, giawhag namo kamo. Kamo nga wala pa sa makadawat sa kaluwasan, ang atong nadunggan nga mensahe, giawhag kita nga magpaubos ngadto kaniya. Ang pulong sa Dios, paminawa ug dawata. Mao kana among mapag-ampo kaninyo ug sa tanan natong mga kaigsunan nga nagapaminaw karon. Salamat kaayo sa inyong padayon nga pagsuporta, sa inyong pagpaminaw, tinuod nga ang atong mga kalag, kining atong espiritu kanunay adunay kauhawan, adunay kagutom, nga atong mabati ug ang makahatag og satisfaction niini walay lain ko di ang pulong sa Ginoo. Muna salamat sa inyong pag-uban, sa inyong pagpaminaw sa pulong sa Dios. Salamat sa atong mensahero, Brother Bernard Neri, Amen. ang host pastor sa Kalilangan Congregation. Ug ingon usab ang atong igsoon, akong kuangkor, Brother Eliazar Umungos. Ug ingon usab ang atong mga operator, Sister Jayan Ramos, ug ang atong igsoon, Sister Abigail Ortilano. O sa tanan namong mga kaigsunan, salamat kayo sa inyong pag-uban ka namo mga igsoon. Hinaot nga ang Dios nagapanalangin kanatong tanan. Hinaot nga natagbo ang atong mga panginahanglan. Salamat kayo bisan tuhod og wala namo ma-flash ang inyong mga greetings mga igsoon tungod sa adunay mga panghitabo nga wa pud namo ini gi-expect apan hinaot nga kitang tanan malipayon sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nining kagabion. Dalaygon ng Dios, wato kita sa ato ang closing prayer ato ihatag sa ato igsoon, Brother Eliazar. Amen. Rampo ta mga igsoon. Kanimo amahan nga langit nun, salamat kaayo niining kagabion sa imong pagpakiguban kanamo sa pagpahayag sa imong pulong dinhi sa kahanginan. Salamat amahan sa imong mga mensahe mahitungod sa
kabililhon sa kaluwasan. Tinuod gid amahan nga ang kaluwasan bililhon gid kini tungod kay mao kini maghatag kanamong assurance diya sa kinabuhing walay katapusan. Salamat sa imong pulong nga nahayag. Salamat sa imong ulipon nga imong gamit. Salamat amahan nga nahimong successful ang panggimbuhaton nining gabi una. O nagpasalamat kami kanunay usab nga naa among nakauban diya sa online. Salamat usab sa ilang mga presensya. Ug ginaot Ginoo nga ang mga pulong nga ilang nadungog o among nadungog kini maghatag kanila og dugang pagpahinumdom. Ug yun man dugang tinguha nga ikaw gid alagaran sa among mga kinabuhi. Tungod kay ang pribilehiyo nga imong gihatag kanamo kini gihatag nimo sa mga taong buhi. Kaya amahan, salamat kay ning tanan ug hangtod sa sunod gayon amahan nga imong gihatag kanamo sa makausap pa amahan among itugyan kining tanan kanimo uban sa among mga pagpasalamat kini mga pagampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Yes, Maayong Lord. pagpamahulay sa tanan mga igsoon. Amen. Good night mga igsoon. Bye-bye. Okay, Good night. Good night.